Mga buhing santos sa ngalan sa Dios ng kaluoy, atong pasalamatan ang kalampusan sa gipahigayon nga ikakapituan katuig 70th year anniversary sa lubas sa Dagang Bisaya. Ang lubas sa Dagang Bisaya gipundar kani gitukod niadtong tuig usa ka libo siyam ka gatos og kalim-an og unom, no, 1956. Unya ning tuiga tuig duha ka libo kawaag unom 2026 miabot kani og kapituan ka tuig og gipahigayon gyud ang maong naasoy nga 70th year anniversary kapituan ka tuig, no, nga anibersaryo sa kahumpungan pagpundar sa lubas sa Dagang Bisaya, Ludabi. Dito gyud sa hawanang sosyal sa lalawigan sa Subo, provincial government ug kini pinaagi usab sa inahanon na pagtabang pagpulit 1 trillion%. Congratulations, Governor Pam Baricuatro. Siya gyud may pangusog diini ug nang puson gyud provincial government sa lalawigan sa Sugbo pinagi ni Governor Baricuatro. Salamat kayo, no? Unya ang nagpasiugda niini ang nahimo na nga kanhi ang outgoing presidente si Attorney Leo Saragusa. So nahimo kining bayani sa lubas sa Dagang Bisaya siyang paningkamot nga kini yung Bisaya mahimo kini nga magbalampuson ug nani ang ilabihan na natay kasaysayan sa kinsay nagdumala niini gikan sa sinugdanan hangtod na usa niini si kanhi Chief Justice Marcelo Fernando, mga sitoy, no, ilabihan kadaghan unya ingon man usab nga big abanggan daghan ubay-ubay ang nagda niini sa lubas sa Dagang Bisaya. Unya ang nahibilin ra buhi mao si Dr. Jess Abiterol na kanhi pamuno sa lubas sa Dagang Bisaya. Unya uban usab ni retired artist in charge sa Church Cabalet o gingon usab si General Abadina, no? Alex Abadina ug si Attorney Leo Saragosa. So upat ra sila nga nahibilin nga buhi niini karon pagdumala sa lubas sa Dagang Bisaya. Unya plano sa Ginoo nga niini karon nga tuig 2000 kawaag unom ngadto na sa sulod nga katuigan at partner kita sa Cebu ug ang nasudnon nga nagdumala niini ang atong igsuong pamuno sa Ludabe Cebu si Ma'am Ann Garrido, no? Mao'y nahimong pamuno niini ug ang unang pamuno usab puli pamuno mao ang si Brad Frances sa Dumaguete City, Negros Oriental o kiniubos ng igsuon si pamuno sa Ludabe Bohol mo nay gitawag og tigtag dumalang puli pamuno. So nining higayuna kauban nato ang sekretariat nagdumala niini kalihim sa Cagayan de Oro City, ang ato sab nga auditor tig-susipi sa Iligan City si Brad Walter. Unya doon natin duha ka mga director sa Visayas nga mao si Dr. Emel sa Cebu ug sa Bohol si Ma'am Aurora Galos. Ang ato sa Board of Directors sa Junta Direktiba sa Mindanao area mao na sa ato sa Pagadian City ug ingon man usab sa dili mismo sa areas sa Mindanao, no? So participated in kini gitabungan kini sa nakadaiya nga mga partisipante, no, ang lubas sa Dagang Bisaya. Naunsa ba ang partnership o ang panagkatambayayong sa lubas sa Dagang Bisaya ug sa Catholic Faith Defenders na mo'y modipinsa nini karong gingharian sa Dios. Ang partnership niini mao ang panagkatambayayong niini mao nga ang Catholic Faith Defenders ang mga panudlo sa gingharian sa Dios. Mao kini ang tubig. Unya ang galon mao ang lubas sa Dagang Bisaya. But pasabot nga
Sa pagsangyaw na niini, o gamito na ang Bisaya, sagad niini. O kung atong hinumduman, ang mga pinulungan kaniadto, ang Aramaic, o niya ngadto na sa Hebrew, uh, mga language, no? Hebrew language, ngadto na sa Greek language, ngadto na sa Latin, no? Language, o gikan sa Latin mao na ang English, international language. So Aramaic, Hebrew, Greek, Latin, English. So kinsabay na sayod nga ihatag sa langit ang ikaunom mao kining Bisaya. Unya sa Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 11, ang Dios mao'y nagpahimutang, nagkontrolar sa tanang paghitabo nining kalibutan. Nagihatag yun sa Ginoo nga ang labing dako nga kapulungan, no, kon diksyonaryo nga gisulat ni Dr. J.S.B. Tirol nga mao'y guest speaker, of course, ni Konsehal Noel, no, city councilor sa Dagbayan sa Sugbo, mao'y resource speaker nato, and dayon na si Dr. J.S.B. Tirol, ug iha na nga gituki unsa ka minungdanon kining kapulungan o kining mga words or diksyonaryo nga Bisaya, English, o nga mao na kini dako nga gamit pang kalibutan. So mahan-ay nimo dali ra masabtan sa atong mga kaigsuonan sa usa ka gatos ka siyaman ug lima ka mga kanasuran sa kalibutan. Kay makita ang Bisaya nga naay gipasabot sa English niini, masabtan kini. So ready na o diha ang ato karon, ang mga speakers, mga magwawali, ang mga Catholic faith defenders, mga debatidor, maglalagtugi, no? Anda na usab niini karon ug hopefully mapublish na kining CFD Das Book 1 ug uban pa natong mga references sa buhulan na offers sa Bisaya nga mga mananulat, no? Dining gawin ang gamit na usab kini ngadto na sa tanan. So the Armageddon Divine Revolution, ining putuha ang pagpanugkad, pagkinatibuk-an gyud nga spiritual moral revolution kun Armageddon. Mahipno na kini o mao na kini ang katumanan sa gipadayag 21 o nasa Revelation 21 verse 1 to 8 nga mulambok kita, moabot kita ninang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ug ang pamaagi niini naa sa Revelation ipadayag kapitulo 12 bersikulo 11 nga nagaingon nga modaog ang katawhan sa Dios. Nining putuha pinaagi sa apologetic truth. Busa tanan sa lubas sa dagang Bisaya, tanan nga mga opisyales, tanan nga nag-umol niini sa katuan katuig. Ug ingon sa mga Catholic faith defenders, gikan pa kini naumol sa 1935, no? Ngadto na sa diha sa San Nicolas Parish, o niya ngadto na sa 1953 sa Santo Rosario Parish, 1963 incorporated na kini, ug ang Catholic faith defenders mo na sa ang manaligpon nining simbahan, nining gigarian nga gitukod sa Dios. So partnership sa lubas sa dagang Bisaya, Ludapi o Catholic faith defenders, santos, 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 fiat, divine mercy, Diyos nung kaluoy.